pagpasiulog sa Kwaresma, no? Salamat kayo. Ang panalangin nato sa itong labang magagawa. May unas tanan. Salamat kayo mo, Lord. Sa magyata ka namong grasya. Okay, salamat juga kayo. Salamat. Okay. Ako sa ding i-shout out sa makadiyot si Kwanday. Ang akong amigo kayo, si Yulo T. Diya sa CDO. Okay, kumusta ba yun? Magkita tapon, ha? Kung ato sa Kwaresma na, itong yun, ha? Sa Holy Week. Okay lang, next time na lang. Magkita niya po ta. Ano din, pita. Okay, timing yan. Pasko po. Okay, taga-atag may lawas Ginoo. Thank you, Lord. Thank you sa kayo. Okay. Bueno, ang atong suwat magtatampo karon may gala atong atagan og pagtigad, no. Pinadakin is usa ka babae nga nagpatago lang sa nga Kristi. Kini gibatan og duha sa radyo ni Ray Arellano. Kay sunan ang atong sender si Kristi. Kini akong problema bahin ni sa pag-umangkon sa kumbana nga may resulta sa among panag-away pirmi sa kumbana hangtod nga hapit gyud may magkabuwag. Ug kun nganong na problema ko ingon man gud ini ang mga panghitabo. Lunes nang tayo'y magkakilala. Martes nang tayo'y muling nagkita. Miyerkules nagtapat ka ng iyong pag-ibig. Huwebes ay inibig din kita. Biyernes ay puno ng pagmamahalan. Mga puso natin ay sadyang nag-aawitan. Sabado, tayo'y biglang nagkatagpuan. At pagsapit ng linggo, giliw ako'y iyong iniwan. Amoy buot wa kay uwaw. Ako human ka matagbaw. Ang kasakit nga daw dili hisabtan. Human mo gikuan ang akong kuan. Ay. Andot sa di mo, no? Sabi ko siya, Time pa hala. Di ba ikaw to ba umangkong milyo? kubitaw niyan sa gikantahan na di ka. Kalimbot pag yung ganon sa. Kadako na gud imong tabag haka ka, oy. Butangan pa yung tabaghak. Milyo! May kulira. Milyo! Sa taga-isla? Pulira? Milyo, oy! Di ay mo pag-umangkon, ay! Kisa to nga mo gani do? Ay, noon sa. Di ay mo pag-umangkon sa atan! Nito nga lagkalit, ikanta pa! Usingan, ako pag-umangko nga kawatan. Ha? Dili, oy. Pataka, malang taong ka di, oy. Hanggaw ka mang kaha, oy. Oh, naano ko pag-umangko kawatan? Wa ko moingon nga imong pag-umangkon kawatan. Ang akong giingon, imong pag-umangkon si atan. Oh. Gusto ka Jo? Uy, kawatan! Awa ka ra gyud, ikaw rin misulti ana ha. Nga Orbida. kawatan imong pag-umangkon ha. Ikaw gyud misulti ana. Oh, wa ko moingon kawatan, ang akong gisulti kaatan. Ari haba ng karujer, kanuling, ilang mga nga ba, dunay mga kapatid mangguna. Hilom Ay, ya, oy. Hilom. Sa pagtuon ni man imong pag-umangkon NPA na. Dong atan, sorry gud kaayo dong ha. Kira na siya, way problema. Og kaatan kay si Tio Sad Camilio. Kamilyo la oy, kanindot ka kamilyo. Abi gini mo, ako mo ginag-una-una ng among tinawagan na siya. Sa dihan nagsugod doon siya sa ako siyang gitawag og Milyo! Camilio! Ano ba? Awon sa gud di ay si ikaw gid na ko nauna. Ako rin. Uy, usban na yung tinawganay. Uy, kay batik kay paminawon. Mura mong mga rebelde anak. Mura mong mga sakop sa NPA. Ay, wala mo guna na mo. Dali dong, so gani. O sa mga Kristi, wa man mo na padayon na. Ay, unsaon pagpadayon nako nga mo pagani pag-abot ana. Lakaw dong. Suod mo nga to suod. Sige na. So, paganda mo pagkaonday, kay na, ba, sige, gutom niya ako pag-umangkon. Ito pa may sudan dito na habilin gud. O lagi, pero ang buot ako magpapasabot, nga sukari dito. Sus. Di na lang gyud na siya makasukat. Manugo pag yun. Tiyo, nga ka tumusok kustihan ako. Gwapa yung pustihan, no? Sa tambok, no? Gwapa yung... Ay, masuk man. So, may sa ni mo. Di ba? Basta di siya ganahan nga, hindi ko din puyos inyo, ba? Di ba? Ay, napaminaw. Ay, sige, ipakita niyang binuang di na maayo. Ito? Dili siya ang magbuot. Ako, tungod ka ko mao'y padre di pamilya din is bahay. Ang akong tingog din ay mao'y masunod. Mawatyo, Camilio. Sa ganyan kong isulti, mao'y din ay matumando. Ha? Mao nga, karastiyan ni mo. Ay, kurong na ikadugong sa akong tingog. Ay. Nya awards good. Oh, bitaw. Tinuod na. Kanang
Masaka na, musaka ang akong tingog. Ah. Di na siya matingog. Mukupo na, muhilom na. Hadlok na sa tingog na ko. Mawa, kuyawa din ni mo, Cho, no? Mao nga yung tuwa ng tiyan mo. May lang nas primero. Pero, Hola, Cho, tawag ka ti ay. masagdi na. Masagdi. Elio! Cho, tawag ka, oh. Sa mga kayo, di magkamutingog yung tawgon. Cho, tawag ka. Masagdi na siya. Milyon sa ba? Huwag sa manday. Kung mahuman gali mo diha, pangugasan ng mga plato diha, ha? Nanuko na sa day. Tawag ka, Cho, para di mo suko. Tawag ka ba? Suko ko taon. Milyon sa mga kayo, bungol ka! Niingon ko, mahuman mo diha, pangugasan ng mga plato diha. Maghuwat ko no diha. Hakot para ba kong tubig, ha? Ay kung surang-surang agad na. Human akong hakot, magkaos pa ko dito, maglaog pa ko sa baboy. Lakaw sa tumapoy to. Atwe! Oy, ikaw ba? Sa pagkawawan matanimo sa akong pag-umangkon, eh? Kung si pagkauwawan, pataka man lang ka, oy. Ikaw may nagpakauwaw sa imong kaugalingon. Ano, gutong ako may pasangin lang ni mo. Unsaon man sad ka, nga dugay ka man sa kay mutubag. Para ka na, masuko ka na. Ikaw ko na itawag yan, di ka tubagon, di ba ka masuko? Ay, day, gamay ra kayo ng butanga, day. Saba, oy, gamay bas imong mata. Unsa man na siya? Pakalaruhan na siya. Ano na siya mo puyo? Kanang imong pag-umangkon dinis ato, hangtod-hangtod? Naambot lang, wako kapangutan na, eh. Laruhan na. Kay basig, ano na mo puyo? Samot kita kalisod, ani. Kung sa'y buot ni mo ipasabot, ha? Di ka mo sugot, nga ni na mapuyo siya din, eh. Mao ba, ha, Kristi? Og di na magpabadlong din hinga, nugutaong di man kumusugot. Dili mahimong dili na ako papuyon din, eh. Nalimot ka, nga ako ra ba itong maguwang nga nagpa-eskwela na ako. Kanang iyang amahan nga akong isuon. Oh, di magbaton tag utang ka bubuton. Mao lagi, pero og magpabadlong na din he, unsa man, di na lang sa gyud ay ka makapapahawa ana. Kung magpabadlong. Pero ako nang klarohon kung kanos asya mo pa ulit. Basig may bakasyon na din sa kabuan. Ay karuhan na milyo ay, kay basig kita na hindi magka-problema anang bataa. O sige, ako lagi nang pakikistoryahan. Ang tinuod, nabalaka ko anang bataa kay maura bagyo akong nahibaw-an nga milayas na didto kay gipalayas sa amahan kay badlungon na buang sa barkada. Unya, Kuandong, kining, kumusta man mo papa ni mo dito sa inyo, ha? Da. Ay, ayo tumahan na, Choy. Say, Ay, ayo, Cho. Sipot saba, oy. huh? Ano man, basig nagpabadlong sa ka. Badlong sa ako. Pabadlong. Mas pabadlong pa siya kay nako. Ha? Ganun nakasulti ka kung ingon anak. Ang badlong-badlong siya nako. Nga utro siya badlongon. Uy, unsa man klasiha sa pagbadlong ang gihimo ang papa ni mo. Kana din yung pamabahay din. Di na badlongon. Napabahay ang imong amahan? O, Diyo. Lisod siya mo nakita sa tatay. Oh. Pero sige lang, agwantahala ng iyong bisyo sa imong amahan. Di ba ayo, Choy? Daghan kay bisyo. Grabe. Inom sa tubig, Choy. Grabe lagi, Cho. Grabe kay si Papa. Ayon sa pamadayla iniyang bisyo. Ay, daghan, Choy. Duha ka babae. Naibatanon niya na itiguang. Ha? Dili lang ka. Unsa? O sabi gusto ni mga bisyo niya, be. Daghan Usa kayo pa. bisyo. Ayon sa pamalaging mga bisyo, ha? Ay, sos, daghan kayo. Pili lang ka. Na illegal, nasa illegal. Na ay bisyo. Bagoy bisyo nga legal, yan na apoy dili legal nga bisyo. Choy, nga ano utaw. Pulos man na illegal basta bisyo. Naalagi, Cho. Naalagi. Eh, bayo sa mga bisyo ha ka ng legal. O, ka na pumutbot. Legal din ang mamutmot. Legal na, Cho. Kita mo tao na preso tungkol sa pamutbot, di ba? Legal na. Oh, Sakpan pa ng pamutbot. Dugay ka na preso, Cho.
Kani adto man to. Ay, mao gani cho nga okay man og sige kag pamutbot, bao lagi hapon ka. Kay dili man gihapon ka ana dakpon, kay legal man na. Sa pa niya, oy. Legal. Lagi, legal ang pamutbot cho eh. Tanaw na to, anabay mo dakop nimo, di ba wa gyud. Awa lagi mo dako. Pero, kuan ba? Cho, ay na lang, ay pagkuno-kuno di ang istorya. Ha? Kay, away na presos pamutbot. Pero daghang na tutyo sa pamutbot. Unsay na tutyo. O, gipanggihaw man. Ha? O, mao nga ikaw, cho, ay kumpiyansa. Kung mamutbot ka kay, basig na. Maihawan, hino ka, tagbaw ka. Abay, pagkakido. Unya unsa naman? Imo na lang pangutana, imong pag-umangkon kung ano sa siya mo ulis ila. Kuan day, kining... Unsay kining, unsay kining? Napangutanan na ba nimo? Unsa man oy? Kuan, kining... ako na untang pangutanon ba? Pero, ang ako, basin malain unya. Kaya, abi pa lang ato siyang giapura nga musulti nga mupauli na. Huwat to na lang nato og musulti na siya. Unsa? Nayabag naman gud taon na. Unya gid na mo pauli unsaon man ha? Ay mo pauli lagi. Imposible. Sagdaan lang una na to. Ay, abot imong milyo ha ka oy. Na problema ko na imong pag-umangkon ha. Bantay ka lang gyud, bahala ka ha o magkinaunsa ha. Ikaw mo oy akong dabu-dabuhan ha. Ha? Nakaabot tag usa ka buwan ang iyang pag-umangkon sa bay, pero may nakita kong kausaban. Awa ra gyud ni bata. Wa gyud ka panglimpyo dinis bay. Si Milyo sa doy ka badlo na iyang pag-umangkon nga magsigig laag, uli lag mukaon. Ay, kinsa sa kani ay. Kadiyot, nana. Uy, nang salud. Ikaw man gudi ay ni. Nasaag man ka nang. Ay, wa ko masaag, oy. Ah, ha? Aw unsa gudi ay? Asa tong pag-uman ko nimo. Ha? Pag umangkon ako? Wa man ko'y pag umangkon nang. Katugong sigag mata. Murag pirming nagtama. Ah, si Atan. Dito pag umangkon ako nang, uy, pag umangkon tong Milyo, akong bana ba? Aw, di ay. Dili dito imong pag-umangkon. Nagtiya man ko to nimo. Ay, oo. Magtiya man gid na siya, kay ang ako mang bana iyang tiyo. Nga naman di ay na, kung sa problema, nangita man kang Atan. Maningil ko siyang utang. Ha? May utang sa Atan ni mo nang? Oo, may utang siya sa kuan sa kong tindahan. Pasalig siya nga iyang bayran atong Sabado. Unya unsa rong adlaw, Huwebes na. Uy, unsa may iyang giutang di ay nang? Wala ba ko kay bahaw na da? Ay nagutang siya beer dito sa tindahan. Kay matud pa niya birthday niya. Nya wa pa kuno maabot ang iyang alawan sa iyang papa. Ha? Wa naman mo pakita na mo sa tindahan. Asa na ba na siya? Ay, ambot ang bataan ng salud. Muulit lagi nagmukaon diri. Di man gani ka maong mutabang sa mga lihukonon diri sa bay. Mao ba? Ay ing na siya ha. Nga ko siyang ikihas barangay kung dili to niya bayran niyang utang. Bantay lang yun ang tawanan ako, ipabarangay ko man yun na ba? Ah, sige lang nang ako lang sultihan anas Milyo. Hinay-hinay nang naghatag og problema namo kining pag-umangkon sa kumbana. Maong ako gyud giprangkahan ng kumbana oy. Papauli ana Milyo ha. Kita may maputo sa problema ng bata ada. Ay, kalma lang. Good nung sa bako eh. Mamaghot man na yung ka. Si Mamaghot. Maghot pa to iro ko ha? Iro ba ko? Relax lang lagi. Ako ang pakiksultihan sa atan mahitungod, anak. Ay dili kay pakigsultihan lang oy papaulian na gid na. Mentras wa pa nakahimog dakong kadaot inis ato. Eh, kung sila kong kadaot. O sa violente na lang ako pag-umangkon. Ayaw sa gana ako pag-umangkon, ha? Ikaw ba ya? Halos tanan mong pag-umangkon? Imong may aksyon? Mari diris to, ah.
Tapilam na nga buok. Ang uban, ari pa mo eskwela. Kita pa'y mo gasot plate kaon. Reklamo bago ko. Ay, wa lagi ka mo reklamo. Oh, Wa ka ni reklamo. Ako, di masunod ako mo reklamo ba? Bahalag hangtod sa hangtod para siya mapuyo din, he. Pero kingon anang padlungon kaayo. Maghatag na tog problema. Di na sada maayo, oy. Disiplinahan na. O kung dili ka makadisiplina, anak papauli as ila, dili kay kita'y mapahamak sa mga kabuang anak bataa. ulagi. Pakisulti ko niya ron. Karon, nga buta ito ako to pakisultihan. Ay, di ako gwapo. Murag si Rocky Pedro, ha? Di akong but-buton ganiyan to. Atan, pakisulti ko ni mo do. Ay, dili sa pati yung joke. Yun daw naman. I don't understand. Oh, sa? Bisaya. Ay, English sa. Kay ako sabot ng Bisaya. Basta di mo English son. Di ko sabot. Kabaw. I'm pwede. drunk card now. Pasultihon man tuta pero ipa in English po. Lisod-lisod man itong pastilan ng bata. Lisod-lisod man ito ni mo dong. Ay, sus. Come on, Joe. Hurry ups. Hurry ups. Shut up! What? I said keep silence. And keep your mouth shut out. Pagkakidor-twet! Nya, Ay, lisod. Lisod yun ay. Init kayo ko. Unya, nakainom. Kuyog, masumbagan ta. unsa na magutaw ni? Imong pag umangkon mahadlok ka? O di ni mahimo ha? Tawag ka itong imong igsuon, pahibaw aron siya mo imukuha ng iyang anak dire. Pari ato imong maguwang milyo. Nakita na ko nga murag ni abusar na ang pag-umangkon sa kumbana. Gani day usa ka higayon ng hagis kay nakainom. Gawa sa mga problema nga iyang gihatag namo, maoy gipaari na lang namo ang iyang amahan aron kuhaon gyud siya. Unya, Unya, bida, no? Lami hapakwas kanahan. Asa maron si Atan? Na, wa diri manoy uy. Mila agman to. Nangita na po itong inom. May noon kay... Ha? May noon. Kitaan ko ato mataa. Na, basig kulatahon ko ato. Sanoy? ilatahon ni ka na imong anak Manoy. Ay, huwag gila ng bata. Basta makainom. Lipay kay ko nga wala na muli tos bay. Pero di na sa inyo punta. Ang bata, eh. Oh, wa din na siya mananghid ni Munoy. Nga mo anhid din eh. Waman. Human na nga nakadunggab dito sa muslingan. Misibat na siya. Ginoo ko. Ginoo ko milyo uy. Usa. Kadelikado ang imo pag umangkon in town uy. Ipadakop na sa pulis milyo. Ipadakop na. Mao ni akong problema kay mahadlok ko nga basig kami na hinuon mo'y hasiun anang bataa. Magsige na lang gud mig-away sa kumbana tungod anak niya. Ako untang palayaso na kumbana kauban ana iyang pag-umangkon. Mo nay gusto unta nako. Unsaon ko man ang akong bana, ingon murag mulaban, man unsa akong buhaton. Unsa man og kamo ang pasultihon, Christy. Hello, Ate Pres! Ma'am! Good morning, Lord! Thank you, Lord! Very salamat sa kanan! Hi, Bam! Good morning. Good morning, Bam! Ate Pres! Okay, Ate Pres! Okay, ang sender na ito karagadlawa. Atong sinder mo si Inday Christy? Christy. Inday Christy. Oo. Oo, nga ang Sa problema ning... problema ni Christy. Ay, kaning iyang hangguan, kaning pagumangkon sa iyang bana, Ate Pres, nga murag medyo bugoy-bugoy sa Badlungon. badlungon. Mm-mm. Nga hangtod nga naabot ang iyahang... Abir ito, Gabs? Kulatahon pa niya papa, Gams. Santo Ah. pa si Gams. Amber na, kay murag na din na ito problema da. Kay kani iyang kuan, Ate Pres, iyang pagumangkon sa iyang bana, mangulata lagi, kulatahon iyang papa. Grabe Badlungon kayo. na tayo, no? Badungon kayo. Oh. Nya. Isod ko no kayo, nya mao ni iyang problema hadlo ka. Nakapatay ba ni kadunggab din ni iyang pagumangkon ni sa iyang bana, Ate Pres. Bana? Kuyawan siya. Una masibat, Oo. Kinahanglan gyud kuno ipadako pa ng bata, kuyawan siya.
Dili, Mao ni. dili Magsigis nila- lang away taon siya bana nga si Mildo. Dili niya ang papuyon diha. Uy, Bitaw, no? problema kay na iti pres. Kuya man sila, ana. Uyo, uy, Oo. dili sila safety ani kasi Oo. bakog. Maayo niya kay tama ni ana. bata. Oo, unsa masud sa Oh. May kay tama sa ibuhaton. Makainom niya way kalibutan. Wa biya kay Oo na. kalibutan na nang Tinuod sobra na. kay kinom niya. Makasuyo pa ka. Uy siguro damguho na siya kanang Patay? patay. Oo, Nga- di ba? Nya kanang makagunit o Kutsilyo, hinagiban. hinigiban. Oo. Katsulid sundang. Urot mo, tigbatson mo diya. Mabitaw di. Ipadakop lang ginati. Kuan ka nang ino lang imo bana nga. Pero ang problema, ang bana mo laban. Siyang pag-umangkon. Oo, sa lagi. Oo, di ba man ay problema po niya. Pero iya jud ang kinahanglan iya jud mapawa. Oo. Kinahanglan din. Pawaong jud na niya. Ba, asa mo ba? Ato kung lutupan, ipabukbuk ng pinrong. Ipa ato lang na ipagwa Pedro pangasi. Doa ko na doon dito, doa niya, buklatahan itong bayo. Oy, sabo ko niyo basa diha nga, ipabukbuk, ingos pinrong. Kung imong paklion ang atong bala kasulatan ari sa kaalam ni Solomon, kapitulo 4, versikulo 3. Apan bisan unsa pa kadaghan ang mga anak nga matao kanila nga dili mahadlokon sa Dios, wala gayud kanilay matigayon. Mao ba? Sa ato pa kaning bata wala jud ni siya Dios. Apan ug mulingi ka Goliath, doon nagyapoy kabasulan ang ginikanan. Kay tiyo mo pa'y mangulata og amahan. Dili man lang sa bata, sa sa amahan. Nganong dili man madok imong anak nimo. Ultimo ganing mga hayop. Kana butang to kanang mga kung ari ka sa kuan Goliath sa mga mag-uuma, kana mga dagkong anak mas Pedro so hito man. Ah, Kana hito bitaw mga baka nga igdadaro Pedro, tawgon og turo. Ah. Dagko kay mga baka. Mahadlo ka na kay labi daw ka ng pagkita na sila ka ng bakang babae. Mangisog na tapos ginawa. Kuya mo sungagon ka. Gani ka ng ilang mga sungay, ilan ay parok sa dagkong mga bato. Kung makita na itong babaeng baka tuwas layo. Sungagon. Pero kung mo ang tagiyas baka ka ng eksakto training, madlok mo ilang baka niya. Depende lagi din sa part kuan. Kana malanap ka niya. Unsa pa kang tao nga mo sabot? Kining bata, kining tawha daw, wa ni ba disiplina Kuwag ka dakol. sa mga anak. Kuwang ni siya dakol. O, sa iyang inahan. Kay kadto bitaw dili ngo pag-unsa no dili ngo kini og pagdaot sa akong amahan to ano ba to laing kalibutan. ano mga Alag daw utang. Kadtong among amahan Goliath. Stricto kita kayo kay very disciplinarian kay murag pangkat sila iyang kinaiya. Masayop gani ka Goliath kato mo papa dito magtingog. Pero naa siya giandam nga latigo kanang bitong uway gikan sa China Sea, ng mga isla niya kaya mga member man sila muro ami. Kanang mga uway nga to sa kalasangan magbago nga gamay mura lang kada kuag kanang Muna dako ibunal gamay ninyo. sa straw. Muna ibunal. Muna giandam giloklok makasaga ni ka muna ibunal piting sa kita. Amo pa pag masayop di na magtingog. Adto na kakibaw ni bunal niya mo na siya ikatona ha. Ikatona ni mo sayop. Mag-ihap sa iya dahil bantay jud ka nga nasayop ka 1 2 ini kay katulong ka lambusan ka dayon. Istrikto kay to tanan karon. Karon. Sa dihang na tao ang among pag-umangkon nga namatay ang kanyang mama atol sa pagpanganak. Ang akong mama nag-atiman sa bata nga anak sa kumanghon nga babae nga gibilin dito kay napaangkam na kumanghon nga babae. Karon. Ang ako maguwang laki nga nanganak sa iyang asawa nga namatay sa pagpanganak, ang ako papa mapoy nag-atiman tagsa sila nag-atiman karon ka pinanggam kay sa akong papa ang akong pag-umangkon. Sa dihang ni dako na akong pag-umangkon mo ko ang sa Pedro. dihang. Gaedad nag 16 mo ko ang Pedro. Mahubugan na mutago akong papa kay batuon. Mao ba? Wala ka makain niya. Wa to niya binalig maayo. Batuon ay. Batuon. Tagbog pa sa lipod akong papa batuon. Ini ka bato na. Dagan akong papa. Mutangas dito sa akong mama. Kaya akong papa dire man nagpuyo sa highway. Mutangas dito akong mama.Ag-abot akong mama. Yung sa akong mama. Payalog so dito. Ay, awayo sa akong mama. Balik mo sa sopa. Wa dito siya makadisiplina. Mao lagi nga Tungod ito si kay pinangga niya. Kami sa mong papa, bahag yun among ikog, nakita mo sa mong papa. May ano, pa, mga tumay lang pero sila kay kuan ka nang magbayli man sa ila kay birthday. Why mo lang? Why mo lang? Bahag mo ikog, uy, dito mo to. Stricto.
Pero sa amo na nga, pagkamangkot, pinangga kanya, bato, tagwa sa pasalipod sa taro. Karon. Lagi na karon. Oh. Kinanglan ipakita ang iyang pagkaamahan. O kung dili man ganing mo pakita ang iyang papa, kayo kalatay, ikaw uyuan, ikaw kwan, ikaw tindog isip pamahan. Bitaw. Oh. Pero ang problema ani karon ba, kay dako naman gud ni bata Ay, na nakakuha ni kuya man kayo og pinay musukol ba? Naamay panulti nga baliw ng sungay, balia. Ay, nagbalim. Og ako'y pagumangkob, pabatyo. Pati ba ko, baliat. Liat. Pati ba kaya, bisang sana ko bali, hindi ka mabali. Ay, Babaw ra. pero ako gulyat no, maghiskot man taanay no, tinuon man din nga ato. Natandog jud ko gulyat. Ano man? Sa dihang nag-host ko og singing contest dito bitaw Sa sa dihang? Biga, Toledo. Ha? Kabiga sa ganito. Sa paglitok, Pedro? Biga. Oh, nga anak kaagis mining site, kadi ka katulog ka sa kaagi, kay Lagi, gikuha lagi. mamig sakyanan. Lagi. So wa pa magsugod ang singing contest gulyat, naghimo kog Bible quiz sa mga contestant. Ah. Ang usa ka contestant, on the air mo kita, isulti na ko kanas Ares, anak ni John Villata, ingon si ay. Kaya akong paambitron, si Bambina na gyud nakadungog ani. Ang ako mga bisyo, si Bambina rin akong isultihan. Wa ko kasulti sa akong mama ug papa. Si Bambina rin akong isultan, gisultihan na ni karon, kay giisip ko siyang ikaduhang inahan. Gitan jud ko. Giatikar ka nga ris. Oy, bam, paminaw sa. Giatikar ka nga ris. O Sige, kana sige, may dadon. best in. Sige, siyang dadon ni mo. Ay, kababali ang sungay! Undang tayo! Tulungan ko na lang ito lumanok. Kora ko ang puzzle tihon.